ako nung sa una. Oh, banda to. Ano mo nung sa una? Kanina ko nagbait dali ko sa una gyud. Always maintain social distance. Basaan ni bay? Hanap mo pa naman ba? Yung ko basa ba? Di ba? Namakig na sa ko gagapon nga na eh. Tama. Ato tag barangay. Nay check up turon. Check up? Oh, Sa man na ba? Libre na o basin na ano yung bayad? murag libre mo tayo ngayon gapon. Murag libre. Libre? Oh, na akong nabasahan murag libre to gapon. Nindot na ba? Kung basin na niyo ba? Ano sabi na? Banda ka na mo. Asa ka dito? Dire to. Wala ka bro sa barangay. Ano yung mata kay? Oh, dito lang. Next week mata. Oy, Dok, may buntag si mga Dok. Ay, buntag sa, buntag. Pa-check up naman ni Dok, kay di naman kabasa. Murag daw tayong mata, Dok. Sige. Dayon, lingkod. Oh, nalingkod, okay na siya. Lingkod. Sa na imong gibati, day? Awa na po kayo pagbati, no? Manhid naman ka. Ang mata lagi, Dok. Kaya kanang tanaw ko kanang litra ba? Di man ko kabasa, Dok. Ay, po ka, Dok. Uy. Do, baga na ba yung naong, day? Tan para ko, Dok. Mata raman ang daok, Dok. Dili man ang naong. Unsam, day? Jika apon, dili. Oh, check upon man nato, Dok. Narang mata, Dok. O, dili nang naong lagi. Ang sama na, Dok. Tanaw na ko, sa kabagay mong naong, bisig ni hubag na ni, ginapiktuhan imong pananaw. Dabe. Tama ng doktor ay nawayo. Ay, sa Dok. Unsa man? Ang sama ni Dok. Ako nang itisting sa imo ang pangdungog, kay ang pangdungog ug mata, connection ra na. Ha? Karon pa kana, no? Huwag na inyo gamita. Dako pa ni mong dalunggan, eh. Hindi mo sulod. Sakitan ano ko eh. Imong dalunggan ang sakit. Dili, Dok. Time para ko, Dok. Mata ra ang sakit sa kuha, Dok. Tapos, kanong naabot man tas dalunggan? Tanaw sa boss. Ako ang galing mo. Okay, ako nakita si mo nga wala yugay pananaw, gamay na lang yun. Ha? Pero makakita man ko, Dok. Na ko'y resita sa imo ha. Epektibo kay ni, halos tanang resita na kuha ni. Naayo. Imong baton, imo nang ipatulo sa imong mata. Ipatulo ha. 3 times a day. Ayaw tilapi, ayaw magadaot ni, para matara gini. Palayo sa ering. Ka naman, Dok. Basta kay palayo. Sige, Dok. Balik sa kuha o kung sa epekto. Oh. Dara. Ang salamat kay ni Dok. Salamat. Tag 20 na, kada patak. Ha? Ingon libre. Okay na dahil panuog dahil. Libre na. Nalakaw na. Salamat kay Dok. Balik ha. Saan man ako nili? Dili, mangyapon ko kabasa. Wala ni. Balikon siguro katong doktor. Naklaro na ihang resita sa kuha. Di mo kayo. Dok, mayong buntag. May buntag po. Siya to. Kini imong resita sa kuha nga tambal ba? Nahurot na lang ni. Wala mangyapon ko kabasa, Dok. Ha? Di ba ni anak ko si matulog ka adlaw balik ka dire? Duha na kasi manang kani balik. Na, wala ganyan na ayaw. Dua kasi mana, Dok. Tulog ka adlaw na hinoon. Lingkod. Gito si kapon mo sa... Wala kaya akong kakabasa. Wala. Bisig biological or genetic ni. Yan na pagod. Imong mama, kabasa. Kabasa. Kakita. Kakita. Imong papa, Kakita. wala kay kaliwat nga buta. Wala, Dok. Unsa day nahuman nimo? No. Wala ba yung naman, Dok? Wala ba yung kay eskwela, Dok? Mo di ay kinahanglan man jud kang eskwela. Kinahanglan kang madto eskwelahan, mutuon og basa aron ka makabasa. Yan na din, Dok. Oo,
drawing ka na. Oh, taga 1,000 ha. Adtong eskwelahan pa enroll dito. Eskwela. Nasalamat ka ni 1,000 dok. Dako na kaning tabang sa kudok. Miss Kuila jud kudok. Time para kudok. 100 naman ito. Congrats. Walay daot imong mata. Kinahanglan ni jud kang mo eskwela. 100 naman eh. Sige dok, ambil na ng 100 dok. Salamat ka ni dok. Anto na kudok.